Mao ni siyang paagi nga kita mahimong andam diha sa tubangan sa Ginoo mga igsoon. Men ingon dinhi ang mahigugmaw ta sa pagbalik sa Ginoo. Pero giingon ta sa atong mga igsoon asa man sa may paagi nga nahimo tang mahigugma sa pagani sa Ginoo. Una, nakabaton gyud ta una sa iyang kinabuhi mga igsoon. Para alang sa iglesia o sa iyang lawas. Ang ato ang pagpangandam alang dahil sa pagtukod sa Ginoo mga igsoon. Kuan ang ato dahil pagatin og mga panagkatigo mao dahil ang pagpatahom nato nga ingon nga mga pangasawunon. Mao na mahimo ta mga sulanan mga igsoon nga kanunay andam nga mudawat sa sangkap sa Ginoo. And mahimo ta mga sulanan nga mga unto honor, dili sa dishonor mga igsoon. Men diri ko nataluba nga tingnan ta sa Ginoo nga dili gyud ta magunaw-una nga nagpasagad lang ang Ginoo. Mapinantayon siya og nagbuhat alang sa iyang pagbalik. Mao nang himpitan nakasiguro nga bisan unsa pay kahimtang sa kalibutan, masikatabang ang tanang butang alang sa pag-andam sa iglesia nga pangasahunod. Mao nang dili kay ta mo question mga igsoon. Bisan sa akong kabayan dili nako maka-question nga no, hangtod karong panahon na wala pa gihapon ko tagain bunga. Sa tinuod mga igsoon, sa tawanon nga pagbati mura ta og ma-discourage kay Lord nangalagad ko nimo na magbuhat ko sa imo ang pagkahinuna. Pero sa diha nga kanunay ta masuplayan og pulong mga igsoon. Nakaliso gyud ni sa atong asa ko panguna-una nga nakahinulsol ko nga ang tanan gibutan kay sa Ginoo mga igsoon. Dili di ay ko manikamot anak sa akong kaugalingon. Kundi ang ako dahil